Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Psalm chapter 11 verse 6 hangtod sa verse 7. Ug mo kini ang giingon sa pulong sa Ginoo. Sa mga dautan magpaulan siya og mga litag, kalayo ug asupri ug usa ka makalilisa nga unos. Mao kini ang bahin sa ilang kopa. Tungod kay ang Dios matarong, nahigugma siya sa katarong, makita sa mga matarong ang iyang nawong. May the Lord bless the proclamation of His word. Now, wala na'y gikinahanglan pa nga mangayo kita og pasaylo, gumikan kay bugat ang pulong sa Ginoo nga atong gibasa niining taknaa. Dili kita mag-apologize para sa pulong sa Ginoo or in behalf of God. Ug wala kitay katungod nga mo-modify sa character sa atong Ginoo. Nagkinabuhi kita niining kalibutana nga ang mga katawhan aduna lamay taphaw nga pananaw ug pagsabot mahitungod sa kinabuhi, mahitungod sa tawo, and above all, taphaw ang ilang pagkaila sa Dios. Ang mga tawo dili gayud ganahan sa bisag unsang butang nga solemne, seryoso, anything nga nagkinahanglan nga ilang susihon ang ilang kasing-kasing, particularly kung ang pagahisgutan nato ang mahitungod sa tunglo ug kapungot sa Dios. Dili gyud ganahan ang mga tawo niya nga topic. Pero kung kita mahimong matinud-anon sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, kinahanglan nga wala kitay pilion nga teksto. Kung unsa ang giingon sa pulong sa Ginoo, mo kini ang atong imantala sa mga katawhan. And so our text speaks about the wrath of God. Kinahanglan nga ato kining ibatbat ug ipasabot sa mga katawhan sa walay lipod-lipod ug walay gipili nga mga teksto, which is mao ang gibuhat sa uban nga mga magwawali. They only pick and choose the texts that are nice sounding, but they avoid passages in the scriptures nga bugat kaayo sa nga tanan paminawon, especially kung kini maghisgot mahitungod sa tunglo ug kapungot sa Dios. And I want to assert at the very outset of this passage nga bisan pa og makalilisang kini paminawon, gumikan kay naghisgot kini sa tunglo ug kapungot sa Dios, in reality, this is God's most merciful warnings. Adunay mga warning, pasidaan sa scripture nga nagpagdayag ug nagpakita gayod sa tumang kaluoy sa atong buhi nga Dios. Gidisenyo kini sa balaang espiritu mga kaigsuonan aron pukawon ang atong kasing-kasing ug hunahuna, aron madagkutan ang balaan nga kahadlok sa atong kasing-kasing ug makamugna kini og conviction mahitungod sa kasalanan, aron kita mudangop sa atong Ginoo ug manluluwas nga wala nay lain pa kundili ang atong Ginoong Hesukristo, ug aron malikayan ang atong walay katapusan nga pagkalaglag. So kini nga passage mga kaigsuonan, tingog kini sa balaang espiritu nga nakigistorya kanato niining taknaa uban sa iyang dakong gugma. Ang usa ka tawo nga mobalibad sa pagpaminaw sa pasidaan, gumikan kay dili kini nindot paminawon, kanang tawhana matod pa sa Biblia buang-buang. Kung ang usa ka tawo nahinanok kaayo sa iyang pagkatulog sa iyang balay nga nasunog na, unsa man ang mahigugmaon nga butang nga atong pagahimuon, well, ato gyud siyang pukawon, atong uyugon ang iyang lawas, ato gyud siyang iduso og duro aron lang makamata. Dili nato siya hunghungan og nindot kaayo nga mga pulong, gumikan kay dili siya ganahan maminaw og kaning niang mga bugat nga pulong, no. Kinahanglan gayud nga ato siyang sagitan, atong singgitan aron siya makamata, gumikan kay ang iyang balay
Nagdilaab na sa kasunog aron dili siya mamatay. And this is precisely what the Holy Spirit is doing here sa atong teksto. Basahon nato once again ang atong teksto, mga kaigsuonan. Ang giingon dinhi, sa mga dautan magpaulan siya og mga litag, kalayo ug asupre ug usa ka makalilisang nga unos. Mao kini ang bahin sa ilang kopa. Tungod kay ang Dios matarong, nahigugma siya sa katarong, makita sa mga matarong ang iyang nawong. Adunay upat ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaa. Una, the direct anatomy of the wicked. Kinsa man ang gikasuk-an o gikapungtan sa atong buhi nga Dios. Ang teksto nato nag-ingon, sa mga dautan magpaulan siya og mga litag. Ang pangutana, mga kaigsunan, kinsa man ang mga dautan? Now, niini nga bahin kinahanglan nga mahimo kitang maampingon. Kinsa man ang mga dautan? Ang delikado kaayo sa nga tanan, mga kaigsunan, is that kung madunggan sa mga katawhan ang pulong nga wicked o dautan, ang ilang hunahunaon dayon kadtong mga badlungon kaayo sa katilingban, kadtong mga mupatayay og mga tawo, mga kawatan, mga palahubog kayo sa nga tanan, ang mga tawo nga naa sa bilangguan, mo dayon kana ang ilang hunahuna kung madunggan nila ang pulong nga dautan. So, tanawon sila sa mga tawo, unya moingon sila nga, sila ang dautan. Ako, dili man kay ko dautan. Manggihinatagon man ko. So, kini nga teksto, angay ra kini sa uban. Pero ang Biblia, mga kaigsuunan, dili magatanaw sa mga butang superficially, nga ang panggawas lamang ang tanawon. No. Gibahin sa Biblia ang tanang mga katawhan ining kalibutan sa duha lamang ka klase or duha lamang ka matang. The righteous and the wicked. Ang matarong ug ang dautan. Walay ikatulo nga kategorya. Walay neutral nga dapit, mga kaigsuunan. Kung gahisgot ang Biblia sa tawong dautan, naglangkob kini sa tanang mga tawo nga ang iyang kasing-kasing wala nahaum sa Dios. Kasing-kasing wala nahigugma sa Dios. Tanang mga tawo nga walay Dios, godless, nagkinabuhi nga muraog ang Dios, wala nag-exist. Naay mga tawo nga dili man kay dautan sa katilingban, buutan po tanawon, disente, pero nagkinabuhi nga murag walay Dios. Dautan pod ka ng mga tawhana sa kategorya kung Biblia nga atong pasultion. So, dunay mga tawo nga magkinabuhi nga murag walay Dios, as if ang Dios walay katungod sa ilang kinabuhi. They live their lives just as they want. I-examine nato ang atong kinabuhi niini nga kamatuoran, mga kaigsuunan. For example, kining gihisgutan sa mga Puritans nga sins of omission. Ang buti pasabot niining sins of omission, gikan kini sa pulong nga omit, wala tuod ka gabuhat og dautan, pero ang matarong nga gikinahanglan unta nimo nga pagabuhaton, wala pud nimo buhata. Nakasala gihapon ikaw sa kining gitawag og sins of omission. For example, buot sa Ginoo nga kita musalig kaniya kanunay. Mainampuon, ang taong mainampuon, buot pasabot wala nagsalig sa kaugalingon. Pero daghan kaing mga tawo nga mulabay na lang ang tibok adlaw, wala gayod misangpit sa Ginoo, wala nagampo, gakinabuhi nga murag walay Dios. Wala na malandong sa iyang pulong. Ang giingon ni John Elias, usa ka magwawali, mga kaigsuunan, daghan kaing mga tawo nga nag-isip nga relihiyoso sila, pero ang ilang relihiyon sa papel lamang, dili kini tinuod sa ilang kinabuhi. Mo gani nga gipahinumduman nga ang tawo nga walay pagampo, dili mainampuon at tubangan sa Ginoo, dautan ka ng tawhana. Ngano? Gumikan kay nagkinabuhi siya sa dayag kaayo nga independence gikan sa iyang magbubuhat. Wala nagyangungo kanunay, independent. And this is the description of the majority of people in the world. Now, what about your Bible? Ang Biblia ba nimo higala, mao ang imong giya sa imong kinabuhi, or naabugan lang kana sa imo ang balay kay wa gyud kana nauklab, milabay na lang ang usa ka tuig, pila na ka tuig nga decoration lang kanang Biblia sa imong balay?
Kung atong baliwalaon ang pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon, pinaagi sa iyang pulong, that is treason. Pagtraidor ka na batok sa Dios sa tanang mga Dios ug hari sa tanang mga hari. Now, ang mga butang nga angay unta natong pagabuhaton pero wala nato buhata, sala di ay gihapon. Ang ikaduha kining gitawag og sins of commission. Well, daghan kaayong mga dautan nga mga buhat nga atong makita sa atong palibot. Kining mga tawo nga gabugal-bugal, dili seryoso sa Ginoo, walay pakabana sa Ginoo, ang mga istoryahan puno sa pagpamalikas, mga pagpanglimbong sa mga negosyo, mga imoralidad sa atong katilingban. Grabe kayo, mikuyanap na kini sa atong kapanahunan karon sa tanang dapit nagkadautan ug nagkadautan ang mga tawo. Well, muingon ka nga dili man ko guilty niining mga butanga kay buutan man pud ko. Pero paminawa ang giingon ni Apostle James, mga kaigsuunan. Ang giingon ni James, James chapter 2 verse 10. Kay bisan kinsa nga nagatuman sa tibuok kasuguan apan nakalapas sa usa lamang ka punto, sad-an na siya sa tibuok kasuguan. You see, pila kasala ang makapaimpierno sa usa ka tawo, usa lamang. Now, kung ato kining tan-awon sa mas lawom pa nga pamaagi, atong tan-awon ang atong kasing-kasing. Balaan ba ang atong kasing-kasing? Perfectly, wala gayoy sala. Napuno ba ang atong kasing-kasing ug gugma alang sa Dios? Ang sala ba kabugaton alang kanato? Ang pagkabalaan ba mao ang atong kalipay? Ug ang atong pagkaliwat sa atong Ginoong Hesukristo mao ba kini ang atong tinguha? Kay kung dili kini ang atong tinguha higala, then ang Biblia nagaingon nga kita dautan bisan pagbuutan kayo kita sa pananaw sa mga katawhan ug bisan pa og gibuutanan kayo ta sa atong kaugalingon. By nature, kaaway ikaw sa Dios, layo ikaw sa Dios ug anaa paghihapon ikaw sa imong kasalanan kung mao kini ang description sa imong kinabuhi. Mao kadto ang unang punto. Ikaduhang punto, the absolute terrors of judgment. Unsa man ang sangputan sa mga katawhan nga anaa niini nga kahimtang. Well, ang giingon sa atong teksto, gigamit sa atong teksto ang lingwahe didto sa Sodom and Gomorrah. Ang giingon sa atong teksto, sa mga dautan magpaulan siya og mga litag, kalayo og asupre, ug usa ka makalilisang nga unos, mao kini ang bahin sa ilang kopa. Now atong matikdan mga kaigsunan, ang tulo ka mga butang mahitungod niini nga makalilisang nga paghukom. Unsa man kini nga tulo nga mga butang mga kaigsunan. Una, kini nga paghukom gikan gayod sa Dios. Kini nga paghukom, kini nga pagsilot dili kini aksidente. Gikan kini direktamente sa mga kamot sa Dios nga gibaliwala sa mga katawhan. Ang Dios nga nagpailob lamang gayod sa mga makasasala nga aduna gayoy dako kayong pasensya usa ka adlaw mga kaigsunan musilot siya sa mga sala. Ikaduha nga kamatuoran mahitungod niini nga paghukom, kalit kini nga moabot sa atong kinabuhi. Either paghukom sa kamatayon nga kalit kitang mamatay nga wala sa oras nga atong gilauman or sa pagbalik sa atong Ginoo. It will be sudden. Kalit kini nga mahitabo. Ang paghukom sa Dios sa mga makasasala, walay magdahom niini mga kaigsunan. Ang mga tawo nagkinabuhi as if ang ugma murag pareho lang karon. That's not true at all times. Daghan kayong mga tawo nga nagkinabuhi nga wala gayoy pakabana sa mahitabo sa umaabot. Sama sa giingon ni Thomas Watson mga kaigsunan. Paminawa kini. Ang giingon din hiyo, ang mga makasasala moadto sa impyerno nga adunay mga bulak sa ilang mga kamot. Mahimong mamatay sila nga murag natulog lang. Mahimong mubiya sila niining kalibutana sa hilom sama sa mga nating karnero ug ang ilang mga paryente mahimong muingon, "Oh, malinawon kaayo siyang mipanaw." Apan sa higayon nga mutunob sila sa pultahan sa eternidad. Ang unos sa makatarunganon ug balaang kapungot sa Dios muulbo kanila sa walay pasidaan. Mao kini ang giingon ni Thomas Watson, ug miuyon gayud kaayo ako niini mga kaigsunan.
Ikatulo nga kamatuoran mahitungod niini nga paghukom nga gikan sa Dios. It is terrible in its character. Makalilisan gayud kaayo kini. Hunahuna kini higala. Being held fast in a snare, litag, sama sa mananap nga ihalas sa kalasangan, nga dili gayud siya makahiling kawas kung nasunog na ang tibuok nga kalasangan. Unsa may mahitabo niya ng mananapa, bisan pag ihalas kaayo siya, nasunog na ang tibuok kalasangan, wala na siya ay kahigayunan pa nga muikyas. Mo kini ang description sa mga tawo nga dautan kung moabot na ang paghukom sa Dios. Ang paghukom sa Dios makatarunganon ug walay katapusan. Now, paminawa nato ang ilustrasyon aron ato kining masabtan nga kamatuoran. Imagine nga dunay usa ka tawo nga gatigom og dako kayong kwarta minilyon para matukod niya ang iyang nindot kayo nga balay. Pero ang iyang balay iyang gitukod sa tiilan sa usa ka bulkan nga aktibo kini nga bulkan. Daghan kayong ga-warning na kaniya nga ayaw pagtukod og balay diha. Kay mubuto ang bulkan anytime. Pero wala na kini tagda. Mingon siya nga, ligon kaayo ang akong balay. Walay makagunob niini. Diba? Solid kaayo ang foundation. So iyang gibaliwala ang pasidaan. And then sa tungang gabi mga kaigsunan ni atong nahinano kayo siya sa iyang pagkatulog. Ang bulkan mibuto ug midagayday ang kalayo padulong sa iyang balay. And then in an instant, ang iyang mansyon nahimong iyang sementeryo. Mao kana ang tawo nga nagkinabuhi nga layo ug bulag sa atong Ginoong Hesukristo. Mura siya kapatukod sa iyang balay sa tiilan sa bulkan sa paghukom sa Dios. Ug iyang gibaliwala ang tataw kayo nga pasidaan gikan sa pulong sa Ginoo. Mao kadto ang ikaduhang punto. Ikatulong punto, ang pagpanimalos sa Ginoo alang sa iyang kaugalingon sa balaan ug kalmado nga pamaagi. Now nganong buhaton man kini sa Dios, mga kahigalaan. Mao kini ang pinakapunto nga ang mga modern liberal theologians dili gayud ganahan maminaw. Muingon ang mga tawo nga dili sila mutuo sa usa ka Dios nga masukanon, nga puno sa tunglo ug kapungot. Ang Dios sa gugma dili gayud musilot sa mga katawhan nga ingon ni ana wapoy kaluoy. So mo kana ang ilang gibarugan nga pagtulunan. Pero tanawa ang verse 7 mga kaigsuunan. Ang giingon din hiyo, tungod kay ang Dios matarong, nahigugma siya sa katarong. So ang Ginoo dili musilot gumikan kay mahilig lang gyud siya manimalos. Dili kana ang atong Dios. Walay passion or walay pagbati ang Ginoo nga murag sama sa pagbati sa mga katawhan. Ang kasuko sa Ginoo dili ingon og kaning niang murag mibuto sa kasuko nga dili makontrolar nga murag magtawo ba nga mialisbo sa kasuko. Dili ingon ana ang kasuko sa Dios. Ang Ginoo musilot gumikan kay balaan siya nga Dios. Ug insakto lamang gayod nga musilot siya kay kung dili siya musilot dili na siya balaan. So, insakto gayod kini nga buhaton sa Ginoo. Ang mataro nga paghukom mao kini ang pundasyon sa trono sa Ginoo. Matarong ang paghari sa Ginoo. Ug nagpabilin gayod ang taas nga dignidad ug pagkabalaan sa Ginoo samtang nagasilot siya sa mga makasasala. Ang Ginoo balaan dili pwede nga dili siya musilot sa sala. Mao kini ang kamatuoran sa Biblia. Ang impyerno mga kaigsunan dili kini gumikan kay ang Ginoon murag dili nakakontrol sa iyang kaugalingon, wala na niya mapugni ang iyang kaugalingon, mo nga iyang gipagawas ang impyerno. That's not what our God is. Ang mga tao kung masuko murag ingon ana. Dunay mga tao gyud nga ingon ana. Pero ang impyerno mga kaigsuunan usa kini ka pagpakita sa kalmado, dignified, balaan nga pagkamatarong sa Dios. Ang Ginoo matuod gayud sa iyang kinaiyahan, dili niya i-violate ang iyang balaan nga kinaiyahan. Kung ang Dios mosilot sa mga taong dautan, di na gyud sila kapangatarungan. Mahilom gayud sila. Wala sila'y maikapangatarungan at tubangan sa Ginoo. Ang mga makasasala didto sa impyerno, makita gayud nila ang pagkatataw gayud nganong gisilutan sila sa Ginoo. Wa na gyud sila'y mahimo. Wala na sila'y ikapangatarungan pa. Makita nila nga ang Ginoo
dili makatarunganon kung dili siya mosilot. Masabtan kini sa mga katawhan. Kung unsa ang gipugas sa mga tawo, mao kini ang iyang pagaanihon. Kung imong baliwalaon, higala. Kung imong tamihiran, ug imong kaminusan, ang kaluoy sa Ginoo ining taknaa, kaluoy man sa Ginoo, ang iyang gipalihok ni ining taknaa kay adun na pay kahigayunan nga iyang gihatag sa mga katawhan nga makadungog sa pulong sa Ginoo sama sa pagpangwali ni ining taknaa. Well, kung baliwalaon gayud sa tawo ang kaluoy sa Ginoo, one of these days, ang kaluoy sa Ginoo iyan ang putlon ug iyang pagapulihan ug walay katapusan nga tunglo ug kapungot ngadto sa kalaglagan sa ilang kalag. Ikaupat ug katapusang punto, the glorious contrast, the upright and the face of God. Salamat sa Ginoo mga kaigsuonan, ang atong teksto wala nagtapos sa bugat nga mga pulong gumikan kay aduna gihapoy paglaom nga gihatag sa atong teksto. Ang gingon din himo, ang matarong makakita sa iyang nawong. So, diri musulod ang maayong balita sa ebanghelyo mga kaigsuonan. Samtang ang mga makasasala makadawat gayud sa pahat nila sa silot, the portion of their cup, which is separation and wrath. Mabulag sila sa Ginoo ug makadawat sila sa tunglo ug kapungod sa Dios. Ang mga matarong paghahatagan og ganti sa atong buhi nga Dios. Makita nila ang nawong sa Dios. Naong pangutana, kinsa man ang matarong? Kini bang mga tawhana ilang gi-perfect ang ilang kaugalingon? Ilang gihimong matarong perfectly? No. Sa atong gipamalandungan gikan sa pulong sa Ginoo nakita nato nga wala gyoy tawo nga makahinlo sa iyang kaugalingon. Nga mahimo siyang matarong sa iyang kaugalingon nga pagpaningkamot. No. Ang matarong mao kini ang mga tawo nga gipakamatarong sa atong buhi nga Dios. Pinaagi sa iyang grasya lamang nga nadawat, pinaagi sa pagtuo nato sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan sa pagtuo nato sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang pagkamatarong gisulob nga rika nato. Ang pagkamatarong ni Kristo gihatag nga rika nato. Mao kini ang doctrine of imputed righteousness. Ang mga tawo nga gipakamatarong mao kadtong midangup sa Ginoo, misalig kaniya lamang ingon nga bugtong Dios ug maluluwas. Gisalikway na nila ang ilang pagsalig sa ilang kaugalingong pagkabuutan kay bisan pa ang ilang pagkamatarong hugaw nga trapo at tubangan sa Ginoo. Mao kining mga tawhana nga ang ilang mga sala gihugasan sa dugo ni Kristo, sa dugo sa kordero sa Dios. Mao kining mga tawhana nga gisininaan sa pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo, pinaagi sa pagtuo. Ang usa ka magwawaling ang pangalan Christmas Evans, iyang gi-illustrate kini beautifully. Ang makasasala kuno naputos sa hugaw kaayo nga biste sa iyang kaugalingong pagkamatarong, self-righteousness. Gibuutanan siya sa iyang kaugalingon. Nagbarug siya atubangan sa balaan nga Dios, ug ang sapot nga gisulob sa tawo sa iyang kaugalingong pagkamatarong masunog dayon atubangan sa balaan nga Dios. Apan kung ang usa ka makasasala pagasuluban sa pagkamatarong ni Kristo, pinaagi sa pagtuo, nadawat niya ang pagkamatarong ni Kristo, gisulob kaniya, pinaagi sa pagtuo lamang sa atong Ginoong Hesukristo, makabarog siya sa presensya sa Dios nga balaan, ug dili gayud masunog ang iyang biste gumikan kay perfect kini nga pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kay ang makasasala nga adunay pagtuo, ang luwas nga makasasala nasuluban sa pagkamatarong ni Kristo, mag-enjoy sila sa beatific vision. Makita nila sa nawong ang atong Ginoo. This means intimate fellowship, pakigsandurot sa atong Ginoong Hesukristo. Absolute security and eternal joy in the presence of the King. Now, kinahanglan nga i-apply nato kini sa atong kaugalingon. Una, kinahanglan nga mag-produce gayud kini sa atong kinasuluran o pagkamapainobsanon o utang kabubuton, gratitude. Kung imong tan-awon, kung unsa gayod kahugaw ang imong kalag,
unsa gayud ka makalilisang ang imong kahimtang, nga takos gayud ikaw sa silot sa Ginoo gumikan sa imong mga sala, nga kung wala gyud giinom ni Kristo ang kopa sa tunglo ug kapungot sa Dios alang kanimo, well, malaglag unta gayud ikaw kung ma-realize nimo kini nga kamatuoran. Walay katarungan mga kaigsunan nga kita mahimong garbuso. Unsaon man nato nga mo complain kita sa mga pagsulay ni ining kalibutan, ang muingon ta nga dili kini deserve alang kanako nganong nagantos man ako. No. Kung imong masabtan higala nga mas grabe pa gyud unta ang angay nimo gumikan sa imong pagkamakasasala, apan si Kristo ang nagpas-an ni ining tanan didto sa cross sa Kalbaryo, ang tanan natong garbo ug pagreklamo mawagtang. Ikaduha nga application, kinahanglan nga mag-produce nato kini og kadasig alang sa pagpanangyaw or pagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa mga katawhan. Kung nagtuo gayud ikaw igsuon nga ang mga dautan nagatubang gayud sa tunglog kapungot sa Dios ug walay makaluwas kanila kundi ang atong Ginoong Hesukristo lamang. Kung imong tan-awon ang mga hinigugma, mga kaliwat, mga higala nga wa pa gyud nakadawat sa grasya sa kaluwasan atong mga silingan, unsaon man nato nga ato silang tan-awon nga murag wala tay pakabana. Ang mga Puritans, kung magbasa ikaw sa mga libro sa mga Puritans, napuno gayod ang ilang mga mata sa luha kanunay kay nagampo sila alang sa mga makasasala aron sila maluwas kay nasabtan gayod nila ang realidad sa paghukom sa Dios. Hinaot nga hatagan kita sa Ginoo kabugaton alang sa mga makasasala. Ikatulo nga application, nag-aghat kini kanato nga magkinabuhi nga balaan at tubangan sa Ginoo. Ang giingon sa atong teksto, the righteous Lord loves righteousness. Now, kung kita anaa diha kang Kristo, kung nahasakop kita diha kang Kristo, kinahanglan nga higugmaon nato ang gihigugma sa atong Ginoo ug atong dumtan ang iyang gidumtan. Nahigugma ang Ginoo sa pagkamatarong ug iyang gidumtan ang pagkadautan. So atong pangitaon ang pagkamatarong kanunay sa tanang area or sa tanang dapit sa atong kinabuhi. Alang sa atong mga kahigalaan nga wala pa diha kang Kristo. Naghangyo kami kaninyo higala nga sudungon ninyo ang inyong kahimtang. Ayaw og ipakagamay ang imong kalag. Ayaw og kaminusi ang eternidad. Ayaw og kaminusi ang Dios. Your prospect at this moment makalilisang gayud kaayo. Dili gani ma-describe sa pulong higala. Muingon ka nga, well, ay hara ko mubalik sa Ginoo, ay hara ko makig-uli sa Ginoo, kung matiguwang nako, kung hapit nako mamatay. Higala, doon na ba'y garantiya nga mabuhi ka pa ugma or unyang tungang gabi? Ang Ginoo naghatag kanimo og kahigayunan karon. Giluwas ka pa sa Ginoo niining takna. Wala pa niya gibubo ang iyang tunglog kapungot diha kanimo. Kung maputol na ang pasensya sa Ginoo sa imong kinabuhi ug masirad-an ka na sa pultahan, wala na kay mahimo aron kini pag-aablihan pa og usab. Mutuktok man ikaw og kusog higala, pero kung gisirad-an na sa Ginoo ang iyang kaluoy, dili na kini maablihan pa. Well, paminawa ang pulong sa Ginoo. Ang giingon sa pulong sa Ginoo, tan-awa karon mao ang madawat nga panahon. Tan-awa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. So karon ang adlaw sa kaluwasan ayaw na kini paugma ipa. Ang Ginoo nagpasidaan kanimo karon aron ikaw iyang pagaluwason ni anang adlaw ug ang tawo nga maminaw gayod sa pasidaan maluwas gayod. Talik di ang imong sala higala. Talik di ang imong self-righteousness. Ang imong pagsalig sa imong maayong mga buhat aron ikaw maluwas. Nagsalig ikaw sa imong moral respectable life. Mga hugaw lamang kini nga panapton at tubangan sa Ginoo. Dangup kang Kristo duol kaniya. Siya ang misalo sa tanang tunglog kapungot sa Ginoo didto sa cross sa Kalbaryo aron ikaw mahimong gawasnon gikan niini. Tawag sa atong Ginoo alang sa iyang kaluoy, paghinulsol sa imong pagrebelde bato kaniya ug saligi lamang ang gibuhat ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Ang iyang dugo ug pagkamatarong nga igo na alang sa imong kaluwasan.
Ang giingon sa Hebrews chapter 12 verse 25, likayin ninyo nga dili ninyo balibaran siya nga nagsulti. Ayaw balibari ang Ginoo niining taknaa higala. Dawata ang iyang pagkamatarong. Aron ikaw mahisakop sa panon sa mga matarong nga makakita sa nawong sa Ginoo one of these days in eternity. Buhata kini karon dayon basin ug maulahin ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.